Ezekiel 16. Misulti na usab kanako ang Ginoo. Tao, ipakita sa Jerusalem ang iyang mga salawayong buhat. Ingna siya nga ang Ginoong Dios nag-ingon, gikan ka sa yuta sa Kanaan ug ang imong amahan Amorihanon ug ang imong inahan Hitihanon ug sa imong pagkahimugso walay miputol sa imong pusod o may miligo kanimo, walay mihaplas kanimog asin ug walay miputos kanimog mga hapin, wala gayoy naluoy kanimo aron mohimo niini nganha kanimo. Gilabay kahinuon ngadto sa uma kay gikasilagan ka man sukad sa adlaw sa imong pagkahimugso. O sa dihang miagi ako duol kanimo, nakita ko ikaw nga naglimbag-limbag ug naglunang sa kaugalingon mong dugo, ug giingnan ko ikaw. Mabuhi ka ug motubo sama sa usa ka tanom sa uma. Mitubo ka ug midako ug nahimong dalaga. Maayong pagkaporma ang imong suso ug mitag-as ang imong buhok apan nagpabilin kang hubo. Sa paagi ko pag-usab duol kanimo, nakita ko ikaw nga hinog na alang sa kaminyoon busa. Gibukhad ko ang akong kuko o gitabunan ko ang imong pagkahubo. Nanumpa ako kanimo nga naghimog kasabutan uban kanimo ug ikaw nahimong akoa. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Unya gidigo ko ikaw ug gihinluan ang dugo nga diha sa imong lawas ug gidihugan ko ikaw og lana. Unya gisuluban ko ikaw og bisti nga binordahan ug gisapatusan kag panit nga humok o gipurungan ko ang imong ulo og pinong lino o gisuluban og sidang panapton. O gidayan-dayan nan ko ikaw og mga alahas, gisuluban og pulseras o gikwentasan. Unya gitauran kog singsing ang imong ilong o gibutangag arios ang imong dalunggan o gikoronahan kog matahom nga korona. Sa ingon ni ana gidayan-dayanan kog kag bulawan o plata o ang imong bisti pinong lino, sida o panapton nga binordahan. Ang imong pagkaon, pan nga gikan sa labing maayong harina, dugos o lana. Nahimo kang dawray na nga matahom kaayo. Ang imong katahom nga hingpit mikaylap sa kanasuran tungod kay gihatag kuman kanimo ang imong katahom. Ang Ginoong Dios mao'y nag-ingon niini. Apan gihimo mong puhunan ang imong katahom ug nahimo kang dautan nga babaye tungod niini ug gidanimo sa imong pagkabigaon ang mga mulabay. Gikuha mo ang pipila sa imong mga bisti aron idayan-dayan sa mga halaran sa imong mga Diyos ug sa dapit nga alampuanan. Gibaligya mo ang imong dungog. Wala pa gayoy nahitabo nga sama niini sukad masukad o may sama niini sa umaabot nga panahon. Gikuha usab nimo ang mga alahas nga bulawan o plata nga gihatag ko kanimo og naghimo kag mga hulagway sa mga lalaki og nakighilawas ka kanila. Gikuha mo ang imong mga binordahang bisti aron isulob kanila o gihatag mo kanila ang akong lana og insenso. Gipakaon mo usab kanila ang pan nga hinimo gikan sa maayong harina, lana og dugos nga gihatag ko kanimo. Gihatag mo kini kanila ingon nga makalukmay nga pahumot.
Ang Ginoong Dios mao'y nag-ingon niini. Gikuha mo ang akong mga anak ug imo silang gihalad ingon nga pagkaon sa mga Diyos. Dili pa ba igo nga gibaligya mo ang imong dungog? Gipamatay mo ang akong mga anak ug gihalad kanila ingon nga halad nga sunugonon. Ug tungod sa imong salawayong mga buhat ug pagbaligya sa dungog, gikalimtan mo ang mga adlaw sa imong pagkabatan-on, sa dihang hubo ka pa ug naglunang sa kaugalingon mong dugo. Ang Ginoong Dios miingon, alaot ka Jerusalem, alaot ka. Tapos mo himua ang tanang buhat nga salawayon, naghimo kapagayod og mga alampuanan alang sa mga Diyos ug nagbaligya sa imong dungog diha sa kadalanan. Giduhig mo sa lapok ang imong katahom ug adlaw-adlaw gitanyag mo ang imong kaugalingon sa mga taong mulabay. Nakighilawas ka usab sa mga Ehiptohanon, ang bigaon mong mga silingan. Gibuhat mo kini sa makadaghan ug nakahaling kini sa akong kasuko. Musa silutan ko ikaw, pinaagi sa pagkunhod sa imong bahin, ug itugyan ko ikaw sa imong mga kaaway. Ang mga Filistihanon nga ngilaran na sa imong pagkabigaon. Nakighilawas ka usab sa taga-Assyria, kay wala ka pa man gayod matagbaw. Gibaligya mo pagayod ang imong dungog sa mga negosyante nga taga Babylonia o bisan pa niini, wala ka pagayod matagbaw. Kini ang giingon sa Ginoong Dios, pagkabigaon mo gayod, nagbuhat kag alampuanan alang sa mga Diyos ug nagbaligya sa imong dungog sa matag iskina sa dalan. Apan dili kasama sa ubang daotang babaye, kay wala ka man mag-apas og suhol. Sama ka sa usa ka asawa nga mananapaw nga makigdulog sa mga dumuduong inay sa iyang bana. Bayaran sa mga lalaki ang tanang daotang babaye. Apan ikaw hinuoy mihatag og mga gasa sa tanan mong hinigugma. Gihatagan mo sila aron moduol sila kanimo og magpahimulos sa imong pagkabigaon. Sa imong pagkabigaon lahi ka sa ubang mga daotang babaye. Walay nagpugos kanimo aron mahimo ka nga daotang babaye. Walay misuhol kanimo. Hinuon ikaw mo'y misuhol sa imong mga hinigugma. Lahi ka gayud sa ubang mga babaye. Busa o Jerusalem, daotang babaye, paminawa ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios, gipadayag mo ang imong lawas ug sama sa usa ka daotang babaye, nakighilawas ka sa imong mga hinigugma ug sa tanan mong mga Diyos ug gipamatay mo ang imong mga anak ug gihalad kanila. Tungod niini, tigumon ko ang tanan mong hinigugma nga nakighilawas kanimo, ang tanan nga imong gimahal, ingon man ang imong gikasilagan. Gikan sa tanang dapit, tigumon ko sila batok kanimo, ug ipadayag ko ang imong pagkahubo, aron makita nila kini. Silutan ko ikaw sa kamatayon nga alang sa mga babaeng mananapaw o mamumuno o ipahamtang ko kanimo ang akong kasuko o pangabubho. O itugyan ko ikaw sa kamot sa imong mga hinigugma o gubo nila ang mga alampuanan diin. Gibaligya nimo ang imong dungog o gunubo nila ang imong habog nga mga halaran. Hubuan kanila og sakmito nila ang imong matahom nga mga alahas og biyaan ka nga hubo.
Unya ilang sugnuran ang mga tao, batok kanimo og batuon kanila o tagod-taguron sa ilang mga espada. Sunogo nila ang imong kabalayan ug silutan ka tubangan sa mga babaye. Putlon ko ang imong pagpamiga aron dili ka na manuhon og mga tawo tungod niini. Unya makahungaw na ang akong kasuko kanimo og dili na ako mga bugho, mapuy-puy og dili na masuko. Tungod kay wala mo man hinumdumi ang mga adlaw sa imong pagkabatan-on ug kay gipalagot mo man hinuon ako busa, silutan ko ikaw tungod sa imong gibuhat. Ang Ginoong Dios maoy nag-ingon niini. Miingon ang Ginoo, nganong gidugangan mo ang magkalaw-ayan ang daotan mong buhat? Ang tanan nga tigamit ug panultihon, musulti mahitungod kanimo. Unsa gani ang inahan mauusab ang anak nga babae? Anak ka sa imong inahan nga nasilag sa iyang bana o sa iyang mga anak. Igsuon ka sa imong mga igsoong babae nga nasilag sa ilang mga bana o sa ilang mga anak. Ang imong inahan hitihanon ug ang imong amahan amorihanon. Ug ang imong magulang nga babae mao ang Samaria nga nagpuyo kauban sa iyang mga anak nga babae sa amihanan nimo ug ang imong manghod mao ang Sodoma nga nagpuyo sa habagatan nimo kauban sa iyang mga anak nga babae. Ug dili lamang kay misundog ka sa ilang pagkinabuhi, kundili sudod lamang sa mubo nga panahon, gilabwan mo pagayod ang ilang pagkadautan. Ang Ginoong Dios nag-ingon, ako, Dios nga buhi ug nakita ko nga ang imong igsuong babaye nga mao ang Sodoma ug ang iyang mga anak nga babaye wala himo sa nahimo nimo o sa imong mga anak. Ang sala sa Sodoma o sa iyang mga anak mao ang pagka mapahitason, kaulit, naghinubra nga pagkahamugaway sa panginabuhi apan wala mo tabang sa mga kabus o timawa. Mapahitason sila og nagbuhat og dautan sa akong atubangan busa. Gilaglag ko sila sumala sa imong nahibaluan. Ang Samaria wala makahimo bisan na lamang og katunga sa imong mga sala. Nakabuhat kag mas daghang kahiwian kay kanila ug tungod sa kadaghan sa kalapasan nga imong nahimo. Ang imong mga igsuong babaye daw matarong nga tan-awon. Anto sa usab ang imong kaulawan kay nakahimo kag pagpanghukom nga makaayo sa imong mga igsuong babaye. Tungod sa imong mga sala, diin gibuhat mo ang mas daghan nga kalapasan kay kanila, daw mas matarong sila kay kanimo. Busa angay kang maulaw ug agwantaha ang maong kaulaw kay gihimo mo ang imong mga igsuong babaye nga mas matarong nga tan-awon kay kanimo. Ang Ginoo miingon ngadto sa Jerusalem, ibalik ko sa Sodoma ug sa Samaria ug sa ilang kalungsuran ang ilang katigayunan. Ug unya ibalik usab kanimo ang imong katigayunan. Antuson mo ang imong kaulawan ug maulaw katungod sa tanan mong nahimo ug sa ingon malipay sila. Mahibalik gyud sa ilang kahimtang kaniadto ang imong mga isuon nga mao ang Sodoma ug ang iyang mga kalungsuran ingon man ang Samaria ug ang iyang mga kalungsuran. Ikaw usab
ug ang imong mga kalungsuran mahibalik sa inyong kahimtang kaniadto. Dili ba gibiay mo man ang Sodoma samtang matahom ka pa ug sa wala pa mabutyag ang imong pagkadautan? Karon sama ka na kaniya, talamayon sa mga taga-Idumea o sa mga taga-Filistia, ingon man sa tanan mong mga silingan. Naiagom ka sa silot tungod sa imong kaulag o sa daotan mong mga buhat. Nag-ingon ang Ginoo. Ang Ginoong Diyos nag-ingon, silutan ko ikaw sumala sa angay kanimo kay gilapas mo man ang imong panampa ug mga saad. Apan hinumduman ko ang akong kasabutan uban kanimo sa batan-on ka pa, ug himuon ko uban kanimo ang usa ka kasabutan nga walay katapusan. Unya hinumduman mo ang imong mga nabuhat ug maulaw ka. Unya inigdala ko sa imong mga igsong babaye, ang imong magulang ug ang imong manghod, ug ihatag ko sila kanimo ingon nga imong mga anak bisan tuod og dili kini apil sa kasabutan nato. Bag-ohon ko ang atong kasabutan ug masayran mo nga ako mao ang Ginoo. Ug sa ingon mahinumdum ka ug maulaw ug dili ka nagayod mosulti pag-usab tungod sa imong kaulaw. Inigpasaylo nako sa tanan nimong nabuhat. Ang Ginoong Diyos mao'y nag-ingon niini.